Tungod sa lagi ni sa humba gabi eh. Kailan yung tao aneh. Adara, paano bakit dire? Oh, kung saan ka? Gudong ka? Wala ka lang ay nakuntiyan. Di ka magminamin sa tagahapon sa bukid. Ako di ko gigutom ka. Manguha lang atong sinigulas ani. Pwede po, mga atong siguilas. Aha po dapat mga. Malibang na lang sa pagkuha ato kasunupan. Sige, butasin na diri. Kalain so ni akong tiyan so. Gadago ko. Tara. Basta agyo na ka na mo. Sige. Tungod sa lagi ni sa humba gabi eh. Kailan yung tao aneh. Adara, kasunupan. Bakit dire? Uy, bay, ay sigulas na ba yun? Manguha ka na tahanik sigulas ka bay. Oh, sige, mali ko ato. Dito na ato. Oh, sige, tulo to bay, manang ito bay. Sige, kuan yang ulisunod maluto baka ni. Ko manifestaan. Luto baka kaya murag sa 100 kilos na doon. Na may tao nagdulong. Kol. Ko di may manguha og sinigulas dire. Di ko kabaluan ay itatag ang sigulas. Gawas ra ka dire. Na napasal ko sa baba. Aw. So, manguha na lang ni anig sinigulas ani Alex Haba. Sige. Sige tara. Asa ni sinigulas. Uy, saon ka nato ni pagsakabay na? Sige, puto, marabagay ko. Bahala na ni. Ikaw una ka bay. Sige. Saan niyo eh? Tulog ko bay. Sige. Ali bay, saka dire bay. Sige, buga bay. Saka bay. Tap, di ko sakaan eh. Ikaw na po ako itulol bay. Muna ako balik bay. Idunol ko. Ari bay. Wangan. Ay. Di sudyataan eh. Tinol bay, sige bay. Kasaka naman ka bay. Ako di na po ko kasaka bay. Di, saka. Saka, dili. Dah, hindi ko kasakabay. So, ako manig bay. Ana, idunol di ka. Pastilan ang pumang ni. Ay, namin tarong agyanan no. Ala na tagay bay. Astig nga ang matinigi. Ay, ikaw na bay. Kadaghang bunga. Brad, dagana ninyo kuha, Brad. Tambal sa kalibanga. Oh, anaw ra ka na mo ron. Tay yung mga tagya ron. Isog ra ba katong tagya na sa dulas. Para wanay balikon. Ano, lupat pa na to ni puno. Tagala po dire. Purot suni sa bilasan eh. Walay tagya bidan. Lata, beri mo banda. Kaya mo tig bangga kita lang sulusan. May plastic. Salamat na. Ada itaw yun. Ako juga tonto. May ditaro mo itong sigulas na ko. Tonto be. Purot lagi ni. Adlaw mo itong sigulas be. Taro na yung mga. Kuwan na ang may mga kuwatan mo to. Brad, apili kong ilo, Brad. Pilalagay ka na ako. Kanang baho-baho. Sige. Daabli ko na ikawatan lagi sa sigulas. Hoy! Nag-usap mo na. Nag-atong sigulas no? Tagihan na bay. Na, pasensya na naman bay. Nabay usan ni Ang ilo! Masak pa mo. Brad, daon sa mo, Brad. Ay, tagihan bay. Dalaga niya bay. Taray mong ilo! Ako ni ilo na nagawa naman ni yan ay. Ano ba siya mga nalibang sumari ko? Patay, kabahaw ka. Ano ba ito lang ako sa sigulas? Ato ni.